Ay, baboy. Magkaon lubog. Baboy. Sige, sagol mo ni. Chicharon. Kini ba? Sardinas o. Harina o. Itlog. Itlog. Ano man? Karon mo kanina. Ha? Karon pa ko. Manday? Lami din na. Mapurma din na. Karon mga kaluto, anak? Ikaw mga kakasugat? Hmm. Karon sa mga kaluto. Oh. Ang torta di. Torta amo torta sa amo Ano good? Ginaling. Siguro kanina o itlog mo na torta sa amo Kaya sardinas. Siguro ko torta. Kurpa sa mo ako man ako silyo. Torta ra gyapon na. Labas. Kanang kurta nga ako man ako silyo man sa mo. Kanting manggamay. Kurta. Labas sa makahigda na lang talaga eh. Iwan si mama. Tubig ba? Iwan si mama. Magsaot ko mga gigit ko babaw ay ubos wala naman tayo. Saan ako pagkaot okay? Iwan ko din si mama. Anak man mga anak ala diha. Dili na kabkabag balik. Yung sa mo tong tiguang na alab yung isulti ay. Di ka taman. Iro. Ha? Iro. Sabor ya oy. Iro betul. Chismis mo lang, chismis mo kung nito. Ha? Isa? Chismis ko ito, ako na lang. Ay pag hindi ako iro na. Sige. Kahoy. Mas mama kuha ko ng kahoy. Babaan niya ako no. Kuha ko ng kahoy. Ako ng lagi. Sige, imalang ito. Kahoy na dito. Ya Allah, iro. Ano ba pang iro? Iro kagiron. Para ka na ra. Kahoy, laon. Hindi mo na ipat. Taga na yung pasilo. Matumbag yung ako magkuan. Manguan nga tumbahon. Taga na ilang pati. Labot na pati di suba kanuna. Haba ka rin. Tapos, tira po yung kaong ka rin ha. Tapos ko nga ta. Suba. Mamuhi tayo pati lang. So, maharot na ako suba. Hindi mo pati buhiin kaya ito iwi-ihawin. Iwi-ihawin ba? Ini oh, namuhi na ini. Ihaw ka. Ang kaon ka rin? Kaon. Bayuan magbanok, kaon gapon. Gusto mang tawa na mabaylo og manok pati. Na ano kag iling ya. Oh, iri. Di ganahan mo kag manok di. Ang kanang iling baylo na ganahan kag iling. Gusto may mga tao mga og iri. Amo. Yun ay mga ungo daw sa inyo ah. Ito man. Ungo iring. Kag iring. Ito ba? Yung kana. Ungka. Ha? Wala, white. Kuan ra. White crema. Ano? Ika na lang single. Single? Saan na lang din? Single. Oh, sana lang.
pa. Single lang, single pa makaday. Singko na yung kwarto lang, no? Yung mo, yung 20. Kurangot. Kurta gyapon ay. Dito mo sa single, pinapalay uyap. Pinapalay uyap. Hindi na single ay na uyap. Pinapalay uyap. Tiki na di eh. Ha? Tiki na di single. Mana ko sila ila, di ba sa single? Tikin. Ito akong baang. So, gang kusumira eh. Ha? Hindi ka nakaw. Sa man? Gusto nga ni mo. Ano ba ay? Dako kita gumit dali sa tanaw. Ano mo na ko kagunit di ba? Nagkaring ka uyara ba? Naka-open ba? Hmm?